Kini ang Atraka Balita 943. Usas mga mi-suporta sa gipahigayon nga protest silent rally mao ang Kanhi Konsehal sa Syudad DUMAGUETE nga si City Councilor Tonyremz Remollo sa pakigbatok sa 174 hectares reclamation project sa Dakbayan sa DUMAGUETE. Bisan nga giulan kagahapong adlawa wala kini kapakgang sa penitential walk gipahigayon sa kaparian sa nagkadaiyang simbahan nga sakop sa diocese of DUMAGUETE. Sumala pa ni Tonyremz Remollo na sa pagkakaron padayon ang pagduso hangtud karon ang katukuran sa Smart City o ang 174 hectares reclamation project. Ani ang pamayag ni Kanhi Konsehal sa Syudad DUMAGUETE nga si Remollo. Pasiugdahan sa ato ang mga simbahan Katoliko, pinubanan sa uban nga mga parokyano sa nagkalain-lain nga simbahan. This is a silent protest rally against the 174 hectares two-island reclamation that is still being pushed up to now to cover the 8 coastal barangays of DUMAGUETE City. So basically, the people do not understand, especially those who are in opposition, why up to now they are still forcing the issue despite all of the experts from the different fields of environment, local, national, international, legalities of the said controversy coming from judges, Supreme Court, and lawyers, and all other instances wherein this should not happen in DUMAGUETE City. This is not for DUMAGUETE City. In fact, this is going to kill DUMAGUETE City. The promises of labor and employment is a big hoax because that was already clearly stipulated in the MOU of EM Cuerpo, who is not qualified, and Politchangda, the Chinese-owned construction firm. In 2019, it was already stipulated that most or the majority of the workers are going to be the Chinese. We can understand that, makasabotan niya na kay ang imuhang foreman, ang purumando, insik, kasama, pagkasabot, ang dili ka insik po. Kanang promise ba sa trabaho, dako kay ng bakat, gani, karon sa statistics gikan sa NOCSI, we still have 4,000 plus job availability nga wala gali makapuno, you know? So this is all about money. Manamiyon ng mga tao dayan ba nga unsa guna siya sa totoo 1 plus 1 equals pag inyong tubag anak pareho ra pud sa ako ang tubag. Kini ang Atraka Balita 943 Local. Dako usab siya pasalamat si Kanhi Konsehal sa Syudad DUMAGUETE nga ang pagpasar sa katapusan o ikatulo o ang pagbasa o third and final reading dito sa may sangguniang panlalawigan sa pagpangulo ni Vice Governor Edward Mark Macias. Sa ilang ordinansa ang pagprotektar o banning reclamation project sa marine areas na sakop sa probinsya sa Negros Oriental. Ani ang dugang pamahayag ni Kanhi Konsehal Tonyremz Remollo. This is not for DUMAGUETE. Let us not kill DUMAGUETE. We are a quaint city. Everybody wants here. Tanang mayo nga lumad taga DUMAGUETE. Naiuban na nga namalhin din ng eskwela na nabaho, nagiganahan sa ato ang Dakbayan. Nagpabilin sila din kung sa matang gustong himuon panhiyon ang daghang mga dili ingon nato himuon ni siya ilang irason nga pareho ra maguni sa SRP. Definitely not. This is totally different from SRP. Lahi ni guni sa tuwa. Dako kay atong pasalamat sa ato ang provincial board nga gipanguluhan ni Vice Governor Edward Mark Macias na kundiin niaging Miyerkules ilang gipasa sa ikatulo na pagbasa on third and final reading banning reclamation in the 46 MPAs, marine protected areas in the province of Negros Oriental, of which we have such 4 of those MPAs in DUMAGUETE City. Magsigalag yapong ingon nga
maghulat na ta sa DNR, maghulat na ta sa PRA. Ambot lang, o kanigali ato ang pantawan din og naa na ba ni dokumento kay as I know, the Vice President of Vice Manager pa of PRA already declared that this had a cease and desist order. May CDO ni siya kaya wala ni mga papeles. Sumala pa nila, practice na ni trial run for this big event. Hopefully, everything will come into provision with all of the experts, with all the data, statistics, facts, and figures that this is not going to happen. This is not for Dumaguete, and this is going to be illegal as it is right now. Magpasalamat ang dako nila ni Attorney Golda Benamin o uban din ha nga gani napakita nila unsa ilang mga sayop muna nga ikatulo ning gibalik-balik dito sa konseho giusab so para nga mahaom kung unsa ang mga pamaagi. Despite of that, wa man tayo mahimo kay wala mapirmahin na sa mayor ng Dakbayan kay di mo na sa botol you know man ang kasi nga pirmahin na kay para nga natin makita aksyon na you know. But hopefully, those who, up to now, I've been asking those who are in favor of nation to please tell me because I might know of some things that you know that you would convince me to go. Yes. Because right now, if you're just going to base it on the audio-visual presentation, malipay ka, you'd be mesmerized just like the master plan nga audio-visual presentation. Hanindot kay kung panigipatuman, wala ang tanong problema ha. But then again, after you are going to look at the audio-video presentation, you'll start to think, isa pa, angayan ba ni? Angay ba ni padayon? Mo ba ni gikinahanglan sa Dumaguete? Di na ka makasugod. Punang kanang moingon nga no need to study. Study, get me down. Yung kani, para ni sa ato ang kaugmaon, yun sila nga para mga anak, mga apog, mga tanan. This is not the answer. This is not the answer. Hopefully, niya, kapakita ang atong simbahan, i-question nila kay state and church separation tanan. No, the church will always step in when they feel that there is something wrong. Sila mutindong mabarog kay nga naman ang mga katawhan na anak nila igapaduol o gihangyo nga magpatabang sila. So, pinataunta nga malamdagan itong mga utok sa mga nagpasiugda ni ini o undangon na ning mga kabuang. Enough of this 174 hectares, 2 fantasy islands. Kini ang ating Rakabalita 943 Local. Si Kanhi Konsehal sa Syudad Dumaguete nga si Tonyremz Remollo ang ninabi kanis mga tigbalita kagahapong adlawa. Kini ang ating Rakabalita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang ating Rakabalita 943. At Rakabalita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan at Rakabalita 943. Serbisyo publikong wala ipinili at Rakabalita 943. At Rakabalita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga simbahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.